malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni Dr. Iris ug ni CB gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, samtang aligre na kayong piyesta sa siyudad sa Talisay Isib, ato silang hatagan sa atong tinuod nga sugilanon. Tinuod ding nahitabo 32 ka tuig ang nilabay. Kini nga sugilanon karong dayong kilom-kilom atong kita itulan og buta. Na nahibaw ko dili na siya politically correct ang buta kay karon nga aware na bata nga kinahanglan atong unahon sa pagtan-aw ang tao kaysa iyang disabilities mo na nga ang mga dunay kakulian karon sa lawas di na natawag dunay kakulian sa ilang panlihok-lihok di na natawag og inutil no kay dili ni siya politically correct og di sa nato sila tawag disabled persons kay mura og imong gihatagan og emphasis ang ilang disability ikaduha na lang ang ilang pagkatao. So ang politically correct na term karon sa mga dunay kakulian sa ilang lawas, persons with disabilities. So, sama sa mga piniriso sa una tawagon silang prisoners, karon tawagon na sila og persons deprived of liberty o PDLs. Of course ang mga buta, ang mga nawadan og kahayag atong tawagon og nawadan og kahayag. Pero doon ako'y duha ka sugilanon nga muhaom maning atong title nga buta. Una, gidaming Dr. Iris ni Ma'am Flor Strigan, ang kanhi presidente sa Cebu Maternity Hospital, kay usaman sa siya sa mga haligi sa Cebu Braille Center. Nga kada tuig, usas na mga proyekto sa maternity hospital, mga paghatag o mga pinaskuhan sa mga estudyante o sa mga sakop sa ilang pamilya diya sa Braille Center. Ang Braille Center nato din Subo para sa mga wa makatultol naa sa Cebu Normal University. Usa na katalagsaon nga programa, hopefully magpadayon na sa sunod pang nga mga katuigan nga ang Cebu City Government, ang Cebu Normal University o ang Cebu Braille Society o kanang grupo nilang Ma'am Flor Strigan o ba nilang Dr. Jojo Aquino o ubang mga opisyal sa Braille Center nagtinabangay ang classroom, gipahawaman sa CNU, I think ang sweldo sa mga teachers, gigastuhan sa Cebu City Government, the rest of the materials na nagkikinahanglan sa mga estudyante, ang Cebu Braille Center o ang contribution na sa pribadong sektor. Kada Pasko, muhatag sila og pinaskuhan. Pero sa di pa muhatag og pinaskuhan, upasudayag silang talento ang mga estudyante nga nawada ning taon sa maayong pangisip. Takugang kay ko, ano pag-expect nga doon ay mga estudyante dito na mga listeners sa DYAB o viewers sa ABS-CBN. Makasabot ko sa DYAB kay wa may video, pero sa ABS-CBN, suwito sila sa mga programa. So, kining ato mga nawadaan o kahayag, wa sad sila muundang sa pagpakisayod, sa pagpangilabot sa mga panghitabo sa ilang palibot. Susas kang ninduta mo tukar, nga politically aware ang mga estudyante. In fact, maina kay sila inibag-o bitaw nga mga paagi sa recording. Mag-record sila og MP3, mag-record na sila sa ilang mga kanta, doon na sila yung mga gadgets nga gamit na lang sa ilang mga cellphones, mura o ma-convert na studio ang ilang ordinaryo nga recording. Ingon ana na ka maayo ang quality sa trabaho sa atong mga tinunan sa Braille. In fact, doon ay mga tinunan diha sa Braille Center sa Cebu Normal University. Gihatagan ako og link sa iyang mga kanta sa Spotify. So iyan ang na-upload sa Spotify. Ang iyang mga kanta, mahimo na nimong paliton, mahimo na nimong i-download, mahimo na nimong paminawon ang ilang mga obra. So, kanindot nga kung mapadayon kanang advocacy sa Cebu Braille Center nga mga nawad-ag kahayag dinis ato sa Subo, bisan unsa ka kabus, bisan unsa intawon ka lisod sa ilang mga pamilya, mahimo lang dadon diha sa Cebu Braille Center, mahatagan og bulok ang kinabuhi bisag nawad-an sila sa kahayag. Ang problema lang, kung mo ni usas mga rason nga nung ako nang isgutan karong hapuna, dako kay ang problema sa Cebu Braille Center. Kay nagkinahanglan ng kwarta aron nga makalahutay. Ang Cebu City Government tungod sa nag-usab-usab nga liderato, mura og wa na interes
sa pag-finance sa sweldo sa mga magtutudlo. Kana biya mga magtutudlo ang mga special teachers na dili ka mahimong mo butang na diha magtutudlo nga way simpatiya sa mga nawad-an sa kahayag. So kilang kamausap sila mo nayanaya, kamao sila mo am doon na sila igong pailog o gagwanta sa pagtudlo sa mga estudyante itaw nga nawad-an og kahayag. Sa panahon ni kanhi Mayor Tami Osmeña, way problema sa funding gikan sa Cebu City Government kanang Cebu Braille Center. Pero pagpuli na sa ubang mga pamunuan, mura og maglisod na in taon sila ba pagpangayo og funding. Wa na ko kapangayo update karon bag-o gikan ni Ma'am Flor Strigan, pero nay katapusan ako nahibawan. Na problema sila sa funding sa Cebu Braille Center. Pasalamat sa Cebu Normal University, doon ay mga duha man tiya ka classrooms ang ilang gipagamit para sa mga estudyante nga nawad-an og maayong nawad-an og pagnantaw, nawad kahayag og mga magtutudlo. Nagsalamat sa mga magtutudlo, pero mao lagi unsaon pag-sustainer in taos mga magtutudlo kuno sila sweldo. Doon naman sila mga pamilya sa mga gibuhi. Mangita sila og mas maayong kahinguhaan. So, manghinaot ko sila Ma'am Flor Strigan, sila Dr. Jojo Aquino, o kadaguan sa Cebu Braille Center, dili in taon mawad-an og kadasig sa pagtabang ini mga nawad-an sa ilang kahayag. Nya kanindot na bisan og di sila makakita pero kasaya sa ilang panagway nga nahibaw bitaw sila nga dunay nagpangga nila, dunay nagmatuto nila, dunay nagpakabana para nila, dunay nihatag nila og tabang, dunay naningkamot aron nga makaangkon sila mas maayo nga ugma. Sus, I'm sure ang talent ining mga bata kung ma-develop lang ni sila, kung matarong lang ni sila sa pag-agak, dako kayo ang ilang ugma, hayag kayo ang ilang ugma nga mapaabot. Dili ta na nila nagkalisod-lisod, doon ay maayo arang-arang nga kahimtang sa kinabuhi. Pero ang kasagaran in taon, kabus. Kana bang makitaan ba nimo in taon nga dili gyud maayo ang ilang kahimtang ba sa kinabuhi o kinahanglan gyud sila og tabang. Dili sila makahimong pagpada sa ilang mga bata ini mga special schools para sa mga dunay mga kakulian sa panglawas. So, kung mo yung mga kaila sa Cebu City Government, inyong kaila si Mayor Mike Rama, inyong kaila si Vice Mayor Raymond Garcia, palihog suwati sila, palihog pahibaw sila nga nagkinahanglan sa ilang tabang ang Cebu Braille Center. Katong arrangement na ang classroom sa CNU, ang sweldo sa mga faculty, ang Cebu City Government mo mobaga, the rest of the requirements, ang private sector na mo magtampuhay, may mga amot-amot, mo contribute. Nindot ka itong maong arrangement o kanindot unta kung mapadayon ang maong setup. Aron dili kay bugat basta nang hingtungdan kay kun ang CNU siya pa mo pahuwam ang mga classroom, siya pa jud mo gasto sa suhulan, murag bugat sa kaayo. Gilaslasan ra barong budget sa mga state universities and colleges. So ang Cebu City Government naanggit sa posisyon dili kay dako ang gikinahanglan nga kwarta, pero dako kay tabang para sa mga nawad-an in town og kahayag. Di lang sa Cebu City, hasta sa ubang bahin pa sa atong probinsya sa Subo. Ngadto sa mga tinunan sa Braille, kung ang pipila rin nakatultul man ng atong programa sa YouTube o sa Facebook sa una, daghang kayong salamat. Nawa mo mawad yung paglaom o in fact kamoy nahimo tinubdan sa inspirasyon sa katawhan nga kung makahimo mo sa pagkabot sa inyong mga damgo o mga pangandoy bisan sa inyong kakulian sa panglawas, nanong dili matuman ang mga gitinguha sa way mga kakulian sa lawas. Of course, ang kakabos, ang kawadon, dako kay nga limitasyon, pero dili na makabuntog, di na makapugong sa atong pagkabot sa atong mga tinguha. Muna akong unang sugilanon sa atong karong hapon nga atong iiluhan og buta. Ang ikaduhang sugilanon nahitabo 32 years ago. Usa ka bata gihimugso siya sib nga di taon siya makakita. Nga iya mga ginikanan kabus mag-uuma ang iyang amahan. So nag-uol in taon ang mga ginikanan unsay kaumaon sa ilang bata nga di makakita. Pag-abot na sa edad sa bata sib na mo eskwela na siya, gisuway siya pa-enroll sa iyang amahan.
sa eskwelahan dito sa ilang lugar. Gibalibaran siya kay wa man espesyal man gud ni ang eskwelahan sa mga nawala ng kahayag, dili man gud na sayon para sa teacher. Murag kuan ba kining dako kay nang responsibilidad kung dili kakita ang bata, kung dili makabasa ang bata. So kailangan siya specialized na training. O kung ikuyog siya sa mga bata nga dunay pananaw na dili sama og kakulian niya, maglisod siya og adjust, maglisod siya og gukod. Putong gibalibaran ang amahan. Na ang amahan nihangyo gyud ang amahan, nangita gyud og eskwelahan, nangita og mga tagduba sa eskwelahan na makasabot sa iyang bata. Na finally dunay eskwelahan nga simpatiya sa amahan, nakakita sa determinasyon sa bata sa pagkat-on, gihatagan siya og chance, pero giingnan siya, kinahanglan siya mo catch up, kinahanglan siya nga dili nga ang tibok klase mo mag-agilod sa maniya. So kinahanglan siya magtuon mas maayo aron nga kay di man siya kakita ilang tugunon ang teacher nga isulti lang yun ang instruction, dili lang isuwat ba lang nga pabasahon. So ang teacher o ang ubang mga estudyante gipasabot sa nga kailangan mo adjust mo sa inyong classmate na kay dili siya makakita, dili siya wa siya paranaw. Kalipay sa amahan o sa iyang anak gidawat sa maong eskwelahan. Ug tuod man wa magsaguyod ang klase, in fact ang bata usa sa labing dako og grado, kung dili mo na highest og grado sa ilang klase. Makita ni mo na ning kamot kinitan ang bata ba? Hindi siya mahimong palasunon, hindi siya mahimong burden sa eskwelahan o sa iyang teacher o sa iyang mga kauban sa klase. So hasta iyang mga kauban sa klase ni bilib, ang gihiga ini nga atong classmate na buta. Mas maipa maggrado nato, mas kamao pa man nato. Unya sa sunod na nga ang I think unsa naman human sa primary, diri na siya sa elementary level tingali. Unsa man ang elementary level, grade 5, grade 6. Balhin na siya og eskwelahan. Kaya katong eskwelahan niya kutob raman sa primary grades. Balhin siya og eskwelahan, gibalibaran na siya. Ilang gipakita nga may man siya og grado. Makaapas man siya sa instruction sa teacher bisan og di siya makakita. Di gyud. Kay murag ang principal at tagduwa sa eskwelahan, mura ba og way luna siyang kasing-kasing, ano mo dito mo adjust may buta? Ano mo dito na among isakripisyo ang among paagi sa pagtudlo kay doon namin estudyante aron maka-accommodate lang mga estudyante nga di kakita. Kini bago lang ni nahitabo, dili ni karaan na istorya. Natawo ang bata 32 years ago, 1991. Natawo ang bata. So 19 sa maning tuiga, mga 1996, 97 or maybe 2000 ang iyang pag-primary, gibalibaran siya. So ang gibuhat sa amahan, wa naman sila lain, mas limitado mga eskwelahan nilang kabalhinan. Doon ay nakatambag sa amahan, dangog mos korte. Kumbinsihan ninyo ang korte na katungod na sa bata ang pagkatuon, bahala na magalisod-lisod siya, katungod na sa bata ang mo eskwela. Unya dili na balido nga rason nga tungod kay di siya kakita, di siya dawaton sa eskwelahan. Tuod man, nikiha ang dili man matawag ba nga kiha, nireklamo ang ginikan, pasaka siya og kaso, katus korte. Ug iyang gihangyo, Senior Huwes, patagi itong higayon kung bata sa pag-eskwela. May ganit nakatunong sa silang huwes nga nagtuon gyud sa issue kay ang huwes ni simpatiya man sa eskwelahan nga kadako aning problema sa eskwelahan mo dawat sila og bata nga dili makakita. So gitun-an pagay sa huwes unsay jurisprudence, unsay gimbutan sa balaod, naabdan ang huwes og 6 ka buwan. Ihukom siya dunay katungod ang bata sa pag-eskwela. Iyang gisugang eskwelahan, pa-eskwela, dawatan ng bata. But of course, 6 months behind na siya sa schedule, kay wa man hununga ang klase samtang pending ang kaso. Niya iksud niya sa klase, gidawat na siya sa eskwelahan, di man mo balik ang klase sa uno para lang niya. So kailangan siya mo catch up. So sa bata, nagtuon man di ay. Samtang gihusay ang kaso, nagsige man siya basa sa mga libro. Basa sa libro. Nagsige siya tuon, pinag sa braille. Sa unsay mga leksyon. Sus, pag human sa school year, ang bata mo'y highest o grado. Tiyaw mo ng biliba sa mga magtutudlo. Ilingigay, bata ato nga stuig nga wa sa klase.
Kay gihusay pangkaso, naka-catch up unya siya pag yung labing maayong grado sa tanang mga bata. So yun na nakangilingig gini bata. So hantod ni graduar na siya sa high school. Wa na siya balibari. Ang problema karon sa college, ang bata may man kaig science o math. So gipili sa bata ang kurso nga science. Ang problema, ang mga eskwelahan sa teknolohiya o sa siyensya, di man mudawat niya. So, niingon ang papa, unsa man mukiha na sad ni ini? Una dawato ning akong anak. Ang bata niingon, tay, ayaw na lang tay. Usuway kog apply tay sa mga eskwelahan sa ubang kanasuran. Kay dinis atong nasod di man ko dawaton, usuway kog apply tay kay nahibaw-an ako tay, sa ubang mga nasod mas open sila nga udawat o mga estudyante parihan ako. So, apply siya sa mga eskwelahan sa nagkalaing kanasuran. Usa ka adlaw, doon rin niabot nga suwat dito sa ilang kabos nga panimay, gidawat siya sa usa sa labing prestihiyoso nga kolehiyo sa tibuok kalibutan. O kining maong kolehiyo mao ang Massachusetts Institute of Technology, MIT. Puparihan ni Grango sa Harvard, puparihan ni Grango sa, o kung dili man mas taas pa o Grango sa Stanford, sa uban na mga bantugang eskwelahan sa tibuok kalibutan. Pero unsa katalagsaon ang iyang kaso? Siya mo'y labing unang international nga, siya labing unang estudyante nga buta. Hindi pa siya Amerikano. So international student siya, nga di kakita, siya labing una. Na sa record sa Massachusetts Institute of Technology, siya mo'y labing una. Sa ato pang ato mga eskwelahan, dili andam. Ining mga nawadan og kahayag nga dunay ambisyon sa kinabuhi, na gustong makat-on og mga profesyon. Kay murag tungod ba sa ilang limitasyon, murag ang pagtanaw sa eskwelahan, basta kamao lang mobasa, kamao lang suwat, okay na sila. Di na sila mailad. Pero siya gusto siya mo motiwas og profesyon. Lahi dinis ato Subo, doon natay bantugan kayong CPA, dinis sa Subo, Certified Public Accountant nga buta. Nadi sir kakita. Pero lahi man niya, CPA na siya, sawa pa siya na buta. May lucky ni siya nga CPA, niya amot na aksidente ba to siya o doon na siya sakit, basta nawadaan siya o kahayan. Kini siya, estudyante pa siya. So ang atong educational system dili ready sa kini bago na ni panahon na. So 2000 na high school siya, 2004, 2005 o 2006. Siya labing unang estudyante sa Massachusetts Institute of Technology nga gidawat ini. So eskwela siya dito. Siya naman si hayas. Kuratas mga Amerikano o ubang mga estudyante sa nagkalilaing kanasuran sa kalibutan, gilupig lang silang buta. Gilupig silang estudyante nga di makakita. Iyon sa man ni sa mga estudyante. So, nabalita siya, gikuveran siya sa mga sakop sa media dito sa Estados Unidos sa katalagsaon siyang accomplishment nga ni ay bata nga langyaw, dili gani Amerikanhon, mao ni excel sa iyang klase sa Massachusetts Institute of Technology. Tungod upon graduation, as ka naghanag offer niya. I-offeran siya sa higante mga kompanya sa Estados Unidos nga gusto mo set og example nga nilingig ba kayo ang political points nga imong ma-score, ang goodwill points ba nga imong ma-score mo, employ ka o dunay kakulian sa panglawas, niya brilliant na estudyante, makatabang pag yun, actual nga makatabang, tinuod nga makatabang sa imong negosyo. So, mahimo rin doon siya isang trabaho dito sa Estados Unidos. Pero, iyang gipili ang pagbalik sa iyang nasod. Ibalik siya sa iyang nasod nga natawhan, nagtukod siya og iyang kaugalingong kompanya, ginamit ang iyang tanan na katunan sa mga eskwelahan nga nihatag niya kahigayunan o nilambo pag-ayo ang iyang negosyo. Ang iyang angan siyang kompanya, ma-search na ninyo, mag-google na ninyo siya, Bolan Industries. Ang Bolan Industries, ang ilang produkto papel, tanang paper products ilang giproduce, unya integrated company ni sila, meaning
gikan sa pagtanom sa kahoy nga mo produce og papel hangtod sa pag-produce sa tinta, hangtod sa pag-produce sa tanang mga gikinahanglan sa ilang mga paper products integrated ilang gikakustanan. Idako pag-ayo ang Bulan Industries. Ang bata nga wain taon unta dawata sa mga eskwelahan pero tungod sa gugma sa iyang amahan o tungod sa iyang determinasyon sa pagkat-on, niabot sa Massachusetts Institute of Technology. 32 anyos na karong tuiga, si Srikant Bula. Mag-google sa na ninyo. Si Srikant Bula. Ug usa siyang labing dakong advocacies. Bisan di pa kayo malambuo ng iyang negosyo. Nisamot na karon nga nilambo na pag-ayo ang iyang negosyo. Nagpasiyugda siya og scholarship para sa mga nawad-an og kahayan. Kada school year, 300. Pagsugod niya, 300 karon iyan yung padugangan. 300 ka mga bata na nawad-an og kahayag, iyang hatagan og scholarship. Pa-eskwelahon niya sa bisan asang eskwelahan nga ilang gusto, libre sa matrikula, doon na sila stipend, libre sa ilang accommodation, libre tanan. Aron kahatagan lang yung higayon nga molampos sa ilang pagtuon. Unya, ang mga eskwelahan nga modawat nila, iyang hatagan og tabang, iyang hatagan og incentive. Aron wa na yung mga bata nga mawad-an o nga mabalibaran sa ilang damgo sa edukasyon. Si Srikant Bula, taga-India. Ang India karon mo'y nabuhong sa iyang talagsaong katakos o siyang dakong gugma para sa parihan niya na dunay kakulian sa panglawas. Dunay kakulian sa lawas. Napagnan in taon o kahayan. So kini makapadasig na sugilanon sa Cebu Braille Center din sa ato o ni Srikant Bula dito sa India. Ug batan-o na 32 years old. Doon na iyang kaugalingong kompanya ug padayon pa ni siya nga makaangkon og dugang mga kalampusan ug matod niya iyang ihad ang tanan niyang ginansya pagtabang sa mga dunay kakulian sa pananaw. Ug kun ang India, partinakuha man na nga populasyon, in fact, posibleng maapsa na sa India and China in terms of population this year or next. 1.39 billion naman ang India, 1.4 billion ang China. So gamay lang kay kuwang. Yan, China, minus magkatubo sa ilang populasyon. So maapsa na gina sa India ang China sa ilang populasyon. So maybe, anak lang una ng scholarship program ni Bola, pero mudakop ning iyang scholarship programs. Ug hinaot manakod ni sa uban pa mga negosyante. Ug kung mahimo, wa nay bisan usa sa mga napawngan sa kahayan sa bisan asang suok sa kalibutan na mabalibaran sa mga eskwelahan. Wa man tay Srikant Bula din sa Subo o sa Pilipinas, pero doon na tay Cebu Braille Center. Doon na tay Flor Srikant o ubang mahigugmaon sa atong mga bata. O special shout out di ay sa Kiwanis Club of Cebu. Kay kagabi kami Dr. Iris dito mi sa ilang induction sa bago nila mga official sa Kiwanis. Kining Kiwanis dugay na natong partner sa ABS-CBN pa mi. Katubitang ilang Operation Rainbow sa Australia na manahi sila og mga dunay bitas sa lingag-ngagan. Maunay politically correct na pagkasulti. Ang atunganan na sa una bungi. Gabi pa ko nahibaw na ang main advocacy day sa Kiwanis Club of Cebu pasaylua sa akong ignorance o tungod lang ni kay busy kay mi sa among partnership sa una wa ko gani magpakisayod o sa Kiwanis Club. Ang advocacy day sa Kiwanis Club is to help one child, one community at a time. So kining ilang tanang advocacies para sa mga bata. So gawas ining ilang Operation Rainbow Australia uban sa mga doktor o mga nurses sa Australia. Doon na sila binuwan na feeding program diya sa Abtanan. Kanang facility sa Mabolo Parish Church na gitukod sa Archdiocese sa Subo kada buwan. Mag-feeding diha ang Kiwanis Club of Cebu. O mupasiuga pa sila og dugang mga programa. Posibleng maglakip o mga scholarships para sa labing na kinahanglan, sa mga bata na labing na kinahanglan og tabang. Daghang salamat, Ma'am Flor Srigan, ug sa tanang mga mahigugmaon sa mga bata. Apil na mga bata nga
nawad-an ug kahayag. Na dili di ay doom, dili di ay hopeless ang ilang ugma. Ug daghang salamat ni Srikant Bula sa India sa iyang pag-abli sa atong mga mata na ang mga nawad-an ug kahayag doon na di ay luna sa mas maayong ugma. Ug sila gani ang mamahimong inspirasyon nato sa pagpanlimbasog sa atong tagsa-tagsa ka mga natad nga napilian sa atong mga panginabuhi, sa atong mga kahinguhaan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong sugilanon karong dayong kilom-kilom na atong gitaytulan og buta. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, mo-greet mi og Happy Fiesta ni Santa Teresa de Avila sa siyudad sa Talisay ug tanang mga lugar na si Santa Teresa de Avila ang ilang patrona. Hinaot makahuluganon, malinawon ug malampuson ang inyong mga kalihukan sa piyesta. Iman is sa mga mangumbira sa piyesta, unahon pagtambong ang misa kaysa pagtangka sa lamisa. Mao man sib, mao na panutihon sa atong katiguangan. Unahon ang misa, una ang lamisa sa atong pagpamiesta. Nagasalamat sa inyong pagpaminaw karong hapon sa atong panahom dayong kilom-kilom. Nagasalamat si Big Girl. Behave kuno kay tasboy.